Bisan sa nagkamodernong panahon, mas maanindot gayod kung balik-balikan gihapon ang maanindot ug mabulokong kasaysayan. Kung language o alpabeto bakaha ang hisgutan, adunay tradisyonal nga sinuwatan sa Pilipinas kaniadto. Kini karon ang padayong gibanhaw o gigamit sa mga advocates sa panghinaot nga di gayud kini hikalimtan. Ania ang RTV Presents ni Nico Sereno. Sa edad nga 41, usa na ka-accomplished visual ug performing artist si John Govinda Marquez. Sa pagkakaron, may exhibit siya sa iyang mga artworks sa usa ka establishmento sa may Bantal Road. Highlight ini ang iyang mga ginama gamit ang thread o tanod ug mga lansang nga giporma sa maanindot nga mga works of art. Apan gawas niini, may laing gikahiligan si John. Kini ang baybayin o ang tradisyonal nga sinuwatan sa mga Pilipino ni ato pang 13th hangtod sa 18th century. Nagka-interes yan niini, pipila ka tuig ang nakalabay, human may usa niya kakaila nga nakaugkat og karaan nga banga nga dunay mga characters sa baybayin. Sa tinguha nga mahubad ang sinuwatan, iya kini nga gitun-an. Karon, siya na ang gustong mupaambit sa iyang kahibaw sa baybayin o badlit ngadto sa uban. Kung makahigayon, mulusad siya og libre nga workshops aron daghan ang makakaton. It's difficult, sir, to learn that. No, it's very easy. What Mas do you lisod mean? pa ang math. Oh, okay. Lisod pa ang mathematics. Usa ko sa misuway og sit-in sa iyang workshop aron makakaton sa ancient Philippine native script. May tamdanan na siya nga gihatag aron basihanan sa pagsuwat sa mga characters binasi sa consonants o vowels. Sama pananglit, ba, be, bi, ka, ke, ki, da, de, di, ug uban pa. Japanese, they have their own characters. Chinese, Koreans, they have their own characters. Kita sa natay own characters na to. So why not using it, diba, instead of embracing the Western culture? Why not using our own culture and embrace our own culture? Okay, I believe kung ma-embrace ta sa atong own culture, mas mulambo ang ato ang nasod. Sa gilusad niya nga workshop, lain-laing pangidaron ang nagka-interes pagkaton sa baybayin. Usa niini ang graduating student nga si Ronald. Nindot siya ibalik kay para may langit sa mga sa tagikan mga Pinoy sa mga sundalo nato. Para di makalimutan ang Di na tumalimtan atong start. Ang mag-inahang gabas miapil sab aron nga makakaton. Gutom. Ma. Ako. Mama. Gutom na mama. Wa sab nako palabya ang kahigayunan nga makahangyo nga mahubad sa baybayin ang pangan sa atong programa. Tuod man basta lang dunay tamdanan, dali rang makatunan ang baybayin ug makasuwat dayon sa tradisyonal nga sinuwatan. Sa mga inisyatibo sama kang John, masiguro niya nga dili mamatay ug makalimtan lang ang mabulukon nga kultura ug sinuwatan sa mga Pilipino. Kung may interesado lang nga mapasahan sa impormasyon ug magkat-on niini, paniguradong di gyud kini malubong sa kalimot. Kinibisan pa man sa nagkamoderno karon nga panahon. Ako si Nico Sereno ug kini ang akong short docu.